John Reman Apa, born on May 6, 1996, hails from a family dedicated to service, with his father as a pastor and his mother as a stenographer. He is the eldest among his two siblings. John is currently pursuing a degree in criminology and has been actively involved in the media ministry as a camera operator and video editor at Hope Channel since November 2014. His passion for this ministry allows him to share God's message with the world. He believes that everyone has a unique role in serving the Lord, and for him, media ministry is the perfect avenue to fulfill that calling. Please welcome our speaker, John Reman Y. Apa. Mayong adlaw, mayong udto, mayong gabi mga kapaglaom ko diha nga mga pinalangga. Kung asa ka man ay mutang karon, kung asa ka man naglantaw karon sa Facebook man, sa YouTube or sa cable, hinaot nga nakaplastar mo diag tarong aron ubanan ko ninyo sa pagtuon ni mensahe nga giandam ka nato. Ug sa di pa nato ni sugdan mga kapaglaom, magampo sa ta. Ama na mo nga naka sa kahitasan sa langit. Ginoo, dako among pasalamat tagsa-tagsa nga imo kaming gilugwayan pa nga naabot mi aning puntuha. Lahi na pod nga adlaw sa semana, lahi na pod nga panghimbasog sa matag adlaw. Apan Ginoo, before na mo sugdan ang adlaw, ningtak na sa gabi na ubanin kami samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Ginoo, giyahay ako samtang ako magayaw-yaw, giyahay ako mga ngabil. Naunta ang mga pulong mga guwa sa akong mga ngabil, masabtan sa tanan. Sa ako apod, nga ako masabtan. Kay kining mensahe, giandam ni nimo para sa among tanan. Na mao'y maaplikar na mo adlaw-adlaw sa among tibok pagkinabuhi. Bisaluwa kami sa mga sala, nga diin kami napakyas sa buhat, pulong ug una-una. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So mga kapaglaom, tema na to, Wonders of Hope. Talon ta mo sa teksto sentro sa atong pagtuon karon. Mga makita karon sa Romans chapter 15 verse 13 nagaingon, May the God of hope fill you with joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. So daw, basigwa nakasabot niya akong mga amigo dire. Atong binisayan, hinaot nga ang Dios nga tinugdan sa paglaom magahatag usab kaninyog kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya. Aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mosamot kadako ang inyong paglaom. Wow! Teksto pa lang diha mga kigsunan. Nagsaad na si Ginoong Hesus nga siya ang nagdeclare siya nga siya ang tinugdan sa paglaom. Paglaom, unsa man ni nga pulong ni nga paglaom? Now, pero may magindi na ito, madunggan matagadlaw nga. Bisag asa, labi na ka ni Hope. Nami karon sa Hope Channel, pero may gindi na mong madunggan ng paglaom. Apan, ato ba yung nasayran kung unsa gining meaning sa paglaom? Alay, ubanin ko, kay ato ning tunan ning mensahe, kay para pud ni sa kuwa, kay kining paglaom, murag kinahanglan gid nato ning tanan. Diri sa kalibutan nga puno sa way kasiguruhan, puno sa kalisod, puno sa kalaay, trials. Usahay ang paglaom, mura na lag damgo ba? Tugod to be true na lang bitaw nga. Kaya magdamgo ka. Pagmat nindot kayong damgo, murag dato kay ko dito, murag kong nakapanag-iyag mo nga pagmata ni mo, wala kaganahig bangon. Kaya nibalik na ka nga, pait ba di gini akong kuan? Man di ko'y kalapait man din yung kahimtang karon, di ko makapalit o bisagon sa. So, uban sa ito, nagahon-una nga nga ang paglaom. Apan ang Biblia, consistent nga nag-ingon sa tuwa nga, ang hope is not based on circumstances. Dili lang na nagabase sa atong sa mga circumstansya nga ana karon ka nato. Magdepende ra lugar atong paglaom kung hayahay ta or magkalisod ta. Dili. Ang hope, paglaom nga tinuod, usa na ka karakter
sa Ginoo ug iya nang gisaad kanato. Now, as we dive into God's Word today or tonight, we will explore why hope is not just a wish or a feeling lang, kanang feelings nga mawala ra bitaw. Kasabot ka na, mga kapaglawom. But a powerful sustaining force that shapes our lives. Now, point number 1. The source of our hope, the God of hope. Unsa daw? Balik ta sa atong teksto. Ang teksto nagsugod sa usa ka beautiful nga manindot nga declaration. Nagingon, may the God of hope fill you with all joy and peace. So daw, paghatag usab kanino kalipay ug kalinaw. Now, dili ra ni siya nga passing description lang. Apan declaration gini. Sumala sa akong gisulti ganina. Of who God is at His core. And God is not only the giver of hope. Siya ang source sa paglaom. Now notice, Paul refers to God as the God of hope. This hope is not something that nga ato lang gihimo-himo sa tong kagalingon. Karon na paglaom ko nga nay mahitabo sa kuwa karon. Pero mawala ra. No, it is something that flows from God. So, kini nga paglaom dapat kuwaon na nato gikan diya sa Ginoo. Kay kung sa ato-ato lang mawala ra na. Mura ra nag-feelings diya sa mga maling tao. So, and it is available to all who seek it in Him. In times of discouragement, we are called to turn to God, the very wellspring of hope who never runs dry. Unsa daw? Sa panahon nga sa kagulanan, kadiskuryo, we are called to turn to God. Unta, dili lang ta sa panahon sa kapait, muadto kang Ginoo. Apan sa tanang panahon, kay unsa daw, siya ang tinugdan sa paglaom nga dili mahubas. Mura na nag-anli nga puso. Now, dalon ta mo sa akong nasinatian 2 years ago. Wag yun mga kigsunan, mga kapaglaom, na fracture gini akong tuhod. Kana nagdula ang kog basketball. So, sa panahon na to, na ako gigukod. Kay seconds naman lang god, di man gud na magpapildi gud aning bisag unsa nga sports mo na nga seconds na lang nga bilin. Ako yung gigukod ang nagliap kay labaw ba sila. Ug samtang di man gyud na ako maapsan nga nakaambak na ko. Akong gihapak na lang ang board kay na-shot naman yung bola. Ako nakalutaw na ko. Paghapak na ako sa board, medyo na out balance man ko. Mo nang pagtugpa na ako, wala na ako na piko og tail sa usual niya nga piko. Kung dili na straight lang na ako dito sa opposite, sa likod mo na piko. Mo na nga, ligid-ligid ko sa sakit. Di na ako ma-imagine. Di na po ko gusto mo balik adto. Mo na karon, to make the long story short, operahan gid siya. Kina-complete fracture gid siya, ang tibial plateau. So, mao na, giubanan ko sa kumama, kita ninyo sa screen. Sabi ninyo mga kapaglawom, diha, murag dili pa hawang pa sa kuwa ang mga paunaw na ba? Sa minitabo sa kuwa nga. Okay ra ni. Di ako mamaon, indot kay pahiyom. Gapa kayo. Muna nga, sa panahon sa ato pag yung paspason, sa paghuman sa operasyon, after 3 days, girelease na ko, gibalik na ko na sa balay. Kay okay naman daw. Maayo po to akong doktor. Salamat, Dok. So, sa pinakauna nga semana nga na akong nagtambay sa balay, ang akong mama nag-atiman gud ako, ni-absent lang gid ni siya. Dako na kay nag-absent. Isa ka semana, buntag, udto. Gabi panihapon, pamahaw paniudto panihapon. Iya gyud ang ginahatod sa kuang kwarto kay maglisod man ko og baklay. Bisag ultimo sa akong pag CR, ila pong lahungan sa mama, papa kay di lagi ko kabaklay. Mao na nga gagmay pag ito akong mama papa. So, luoy kayo ba? Naluoy ko silang kahimtang, naluoy po ko sa akong kahimtang kay tigig sakita mga kigsunan, di ko kalihog kung wala sila. Nabatian gyud akong ingani gyud ang disable, pero wala lang ko'y discount ato. Mao na nga atong padayonon.
Abi ninyo, sa panahon nga wala na ni absent ako mama, gibati gyud ko kamingaw kay wala ko ilang istorya. So usahay na lang siya. Ang paniod to na ako sa buntag, mulakaw naman na kay mo trabaho, duty naman gud ako mama. Sa buntag, anda mo na niya akong paniod to, iabay na niya, aron mo lingkod lang ko sa akong gigdaan para mo kaon. Murag, napati na ako ba nga, mura naman ko way pulos. Ani ba, sige nganin na lang ko hangtod sa hangtod. Baka baklay pa baka ko anig tarong ka ng street. Mao na akong mga hunahunaan to mga paglaw. Mao na ma-remind ko sa mga pasyente po sa kuan ba. Actually, na-question ginawa nga, association man to, programa man to sa simbahan niya. Ano yung mga kong gipiangan? Kauna-una ko ba, na-depress ko. Unsaon na lang niya akong pangandoy. Niskwila pa ko, base sa yung nakita sa introduction dito sa ganina, video, nga nag-eskwila ko pagka-criminology kay gusto lagi yung kong musulod sa Triburo na dependera na, PNP, BGMP, BFP. Mao pa'y akong edad, hapit na mulapas sa limit. Nahitabo pag yun ni. Mao na, maglisod na yung kukuani og training. Tunga ni. Una nga, hopeless ko ato nga panahon. Nawadaan yung paglaom adto sa mga plano na ako sa kinabuhi, sa akong mga pangandoy. Ako atong plano. Karon na diya sa picture, makita ninyo nga medyo makabarog na ko. So nisulod kog eskwelahan na makapaglaom. Nisulod kog eskwelahan nga naka-crutches. So matingala gid sila nga nganong nagkuan man nga criminology pagid ni. Now, matod pa ganiya, we live in a world where many things are uncertain. Wa gyud tay kabaloon say kasiguruhan nato ba? Basig unya madasmagan ta dira, maligid ta sa hagdanan. Masiradaan ta sa elevator, so ba? People place their hope. Daw? Sa ilang careers, relationships, skills. Abi nimo kay mang tao ka na, murag hawod na kaayo ka ba? Material wealth. Yet, these things are fragile and temporary. Di ni sila permi mga kapaglaom. Pwede giniwalaon in a blink of an eye, sama sa akong pagbaklay. Ay, kadyot ra kayo na, di na din ko kabaklay. Well, the hope that comes from God, however, is steadfast, ligunog eternal. It is a hope that transcends the ups and downs. Now, ikaduha nga punto. Hope and trust go hand in hand. Now, sa pagpadayon sa atong teksto, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him. Maghatag usab kaninyong kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya. Sa daw? Hope and trust go hand in hand. Now, here, Paul links hope with trust. To experience the fullness of God's hope, we must place our trust in Him. Trusting God is a choice. One that sometimes requires us to let go of our own understanding and surrender our fears. Surrender, mga kapaglaom. Let go and let God. Surrender kaniya. Kung gusto mo muglaom kaniya, saligi siya. Let go and let God. Now, when we trust in God, atong i-acknowledge nga siya muna yung kontrol sa kinabuhi. Sa tanan. Now, sa parehas sa naitabo ni Job, Job 27, verse 3 and 4. Sa panahon na siya nga, kilisod-lisod gud siya ni Satanas. Pero wa siya kabalo nga Satanas so naglisod-lisod na. Kung siya ngayon, as long as I have life within me, the breath of God in my nostrils, my lips will not say anything wicked, and my tongue will not utter lies. Samtang ako adunay kinabuhi sulod sa ako ug ang ginhawa sa Dios sa akong ilong, ang akong mga ngabil dili mosulti og bisan unsa nga daotan ug ang akong dila dili mosulti og bakak. Na natay paglaom man ang pareha kang Job. So, even when we can see how things will work out,
Trusting God means relying on His wisdom, His timing, and His love. Lisod buhaton mga kapaglaom, kay tungod na nga atong unhan manggod ang Ginoo sahay. Natay kaglingong kuan ba? Plano. Atong ginaampo nga Ginoo na ako'y plano, ingani ang mahitabo, ingani. Ay, okay sab. Ingon ang Ginoo, okay sab. Nakahanay na kag mga plano nimo da, next step. Okay na. Okay bitaw gyud. Apan, kung dili gani na matuman gyud. Hinumdumi nga ang Ginoo na si kaugalingong timing. It means believing that He works all things together for good, even when the path is unclear. So dalon ta mo sa story ni Job. I know tanan sa toa o halos sa toa naka-familiar gid ani. Apan for the sake sa mga wala naka-familiar ato ning hisgutan gamay lang samari lang. Kitaas kini nga sura. Atong na ilhan sa Iran nga si Job usa ka dato. Wealthy. Siguro sa panahon karon tagiya nag mga mall. And righteous man who love God. Ikaw, pangutanan ako. Kung dili ka dato, righteous baka gyapon ka. Kana nga tubag imo nang kaugalingon ipat kuan. Kana nga pangutana imong kaugalingon ipatubag. Now, karon si Satan, tulukoy pug kay ni si Satan. Iyang gi-challenge ang Ginoo. Wag nilayang mabuhat si Satan ba? Iyang giignan ng Ginoo nga, Ginoo, kana bitaw imong tao nga si Job. Matindud na ano na sa imuha kay nganuman. Imo man gi tagaan og dagang blessings. Sulay gani ko nga ako ning walaon ni mga kabtangan. Tanawa, di ba? Muwala ni. Ang Ginoo, nisugot po ng Ginoo. Ano ka to? Pero yung sugot ang Ginoo para papakita niya nga mali si Satanas. Sumoto gibuhat ni Satanas. Giwala ang mga kabtangan ni Job. Yung mga livestock, yung mga kahayupan, yung mga crops, kayutaan, yung wealth, tanan, giwala. Bisan niyang mga anak nangamatay tungod atong trahedya nga nag-collapse ang ilang balay. Kung sa imo kuno na mahitabo mga kaigsunan, nakaplastar na kasi mong kinabuhi. Siguro, ayahay na kay ka, kini, plastar kay ko, imo nang nabahin-bahin mong kuan. Lahi ra ba kining ayahay natas ayahay kay maayo kay atong huna-huna ba? Nga tithes. Gamay na kay nang tithes. COP. Ako nang nabahinan. Pero sa panahon nga magkalapait na, unta pareha lang gyapon atong huna-huna. Mga kapaglaom. So despite all this, Job did not curse God. Wala gid niya tungluhang Ginoo. His friends came to comfort him. Nadi si mga amigo ng comfort sa iya. But they wrongly accused him of sin. Agoy. Instead na i-comfort day siya, i-accuse naman noon siya, Job, basig nakasala ka, or na kay mga binuhat niya, kuhan. Mao ba ang pag-comfort mga ngigala? Hindi. Dili. So Job, in the face of overwhelming loss and suffering, grapples with deep feelings of confusion. Yet, despite this pain, he holds on to his belief in God, not because he understands his suffering, but because he knows that God is sovereign and faithful. Now, balik ta sa pagpadayon. His belief is rooted not in his circumstances, but in his understanding that God, even in the darkest of times, is still worthy of trust and praise. God's goodness and justice will prevail and that there is meaning and redemption even in the midst of trials. Asa daw nakaangkla ang paglaom ni Job? Diya kang Jesucristo, wala sa circumstances. Tungod kay dagan siya blessings, wala. Tungod kay nakaangklang iyang paglaom diya kang Jesucristo, mga kapaglaom. Unta parihatan ni Job. Mga kung pagampo, nga parihatan ni Job, nga nakaangkla ang atong pagtuod. Nga bisan unsang mahitabo sa atong kinabuhi, dili ta mo bulag sa Ginoo.
Di ta mawad-an og direksyon sa atong kinabuhi. Kuha na to ning punto ang story ni Job. Pinakauna, ningon siya, we can trust that God is in control and has a purpose beyond our understanding. Next one, hope. Ato ning dalion kay. Hope is found in trusting God even when we don't have all the answers. So, dili gyud nimo kinahanglan sayro ng tanan. Padayon lang sa imong pagpangalagad, sa imong pagtuo diha kang Kristo. Usalig. And God can bring renewal and blessings, often greater than before. So, sa further thoughts sa story ni Job, we all know nga gi-bless ni Jesus si Job. So, even when Job's friends misjudge him, God ultimately used their relationship with him for restoration, reminding us that hope can come from the support and prayers of others. So now, even when Job's friends misjudge him, so unsam gibuhat gidaya ning mga igsoon, mga higala ni Job nga bisag gi-misjudge siya, gihimo gyapon nila ang relasyon nga mahimong restoration, reminding us nga ang comfort usahay o ang paglaom makita sa support ug pag-ampo sa uban. Gibadlong diya sa Ginoo tong tulo ka higala ni Job. Si Eliphaz, Bildad, and Zophar. Nga mali ilang buhat kang Job. Iyang gigna ng mga higala ni Job nga adto mo kang Job, balik mo. Ug i-maintain ninyo ang mag-offer mo og 7 bulls ug 7 rams nga sacrifice para sa inyong mali nga nabuhat. Ug hangyo si Job nga magpaampo mo kaniya. So unsa may gibuhat ni Job? Ikaw di amigoy. Kani akong amigo Brindel. Unsa may imong buhaton kung ikaw to gidaot nay gibuhat nga di maayo imong mga amigo si mo, pero naghangyo nga magpaampo si mo. Sure ko, ampuan ni sa akong amigo. Sama ni Job, showing grace, praise for his friends, and God forgives them. Diha dayon gipasaylo sa Ginoo tong tulo ka amigo. Ug human ato nga intercession, gibalik ang mga fortunes ni Job, giving twice. Twice ha? Unsa kadato si Job sa una? Nasa iya tanan. Gidubli pa gyud. His wealth, his health, and blessings are returned, and his life even more prosperous than before. Wow. Now, this passage illustrates God's mercy, the power of intercession, and the hope of restoration after suffering. Now, usahay ba? Wa ta kasabot nganong naataan ni nga kalisod. Apanaday planong Ginoo mga kapaglawom. Human sa bagyo, nay panganod, nay sunshine. Unsa to sa kanta? There is sunshine after the rain. Mo po na restoration after suffering. Now, suffering is not without purpose, and God can use it for spiritual growth. Now, take advantage of it. Kung naa ka sa panahon, ana, I hope makauna-una pagkagtarong. Yan po na sa Ginoo. Sa panahon sa imo kang sa gilisudan ka, gilisod-lisod ka sa mga pagsulay, himuwa ang suffering na mas mo evolve or mas mo hugot pa imong pagtuo kang Ginoong Kristo nga ang imong spiritual growth mas mo deepen pa. Imong relationship diha kaniya. Imong development as a character and deeper intimacy with Him. Sa ikatulo nga punto, hope is not passive. It is active. Unsa daw? Hope is passive, not active. So, atong sayron. Hope in the Bible is not passive, waiting around for something to change. It is an active living hope that moves us to action. In Romans 15:13, na mga itong teksto ganina, Paul writes that we may overflow, kana akong gi-highlight, with hope by the power of the Holy Spirit. Aron pinaagi sa gahom si Espiritu Santo, musamot kadako inyong paglaom. Wala nang sabot.
Nadalon ta mo sa istorya ni Mary of Bethany. Kini si Mary of Bethany, usa ni siya ka makasasala nga babae. Usa ka gabi nana, si Jesus giimbitar sa usa ka salo-salo diya sa balay sa usa ka Perisiyo nga si Simon. No, during sa pagpanihapon nila, si Mary gi-acknowledge niya nga makasasala siya. Nisulod siya dito sa maong panimalay sa Perisiyo. Nagdala og alabaster jar of perfume. Na overcome with emotion, she stood behind Jesus. Nagtindog siya likod kang Hesus Kristo. Naghilak. Antod iyang gibasa ang mga tiil ni Ginoong Hesus Kristo. Pinaagi sa iyang luha. Iyang gitrapuhan, pinaagi sa iyang buhok. Gihagkan pa niya o gipahumutan sa perfume nga iyang dala. Si Simon una. Ingon po Simon nga, kung kini si Jesus, tinuod ni nga anak sa Ginoo, makapalo ni siya nga, kining bayhana nga nagikap-hikap siyang tiil. Usa ni ka makasasala. Now, God being God, si Jesus nakabalo sa thought ni Simon. Gignan niya si Simon. Simon, na ako'y usa ka sambingay. Naiduha ka nakautang. Ang isa nakautang dako-dako. Ang isa, gamay lang. Pero puro sila dili kabayad. Apan gipasaylo sila pareho ni sa nagpautang. Naong pangutana. Kinsa sa ilang duha nga nangutang ang mas nagpakita og dakong gugma kay sila napasaylo. Si Simon itubag nga siguro Ginoo katong gipasaylo nga mas dakong utang mao toy mo pakita og mas dakong gugma. Wa ka masayop diha sa imong tubag Simon, tubag ni Ginoong Hesus Kristo. Now, Jesus affirmed his answer and pointed out that the woman had shown deep love, washing his feet with her tears and perfume. Makita gid nato nga ang babae, iyag yung giila nga siya makasasala, iyang gibuhat ang humility ba, humbleness nga iyang gipahiran gid sa iyang luha ang mga tiilan ni Hesus Kristo. Your faith has saved you. Unsa daw? Ang paglaom, ang pagtuo mo'y makaluwas sa kanimo. Now, this woman is having a deep sense of her sinfulness, yet feeling drawn to Jesus by the hope that he might offer her forgiveness. She sees Jesus as her only hope for freedom for a life of shame and condemnation. That Jesus recognized her repentance. And rather than condemning her, he accepts her act of devotion. In doing so, he offers her forgiveness and peace, not only healing her soul, but restoring her dignity. Unsay iyang giingon sa maong babae kang Mary? You are forgiven. Your faith has saved you. Go in peace. Now, ato ning kuanog punto mo ang story ni Mary of Bethany. Una, this encounter shows that no one is beyond the reach of Jesus' mercy and grace. Usahay, kaning tawhanong ng panguna-una ba? Di na siguro ko pasaylo na ding, what kay Jesus, kay ako naman kay kong sala. Masangko naman kaya akong sungay ni musulod ng simbahan. Wala ang uban di ara pakilid-kilid. No. Dili nga na ang pagpasaylo ni Ginoong Hesus Kristo. Tataw gid kayo imong kahibalo kung nga na imong paglantaw. Pero binuang ra na sa uban. His acceptance of her and his words of forgiveness grants her a new hope that her past will no longer define her future.
Jesus offers hope to all who feel lost or burdened by guilt. Now, Jesus' love and forgiveness are extended to everyone regardless of their past. So kung unsa ka kadaotan itong mga niagi, kung imo tong limtan, imo tong gidawat nga unsa ka kasasala og imong pangayuan og pasaylo diha kang Ginoong Hesukristo. Pasayloon na tanan ni Hesukristo. So unsa daw? Hope is not passive, it is active. So kinahanglan na po tayo buhaton mga kapaglaom. Sama sa gibuhat ni Mary kang Jesus. In this parable, sa kaninga pasambingan mga kapaglaom, Jesus illustrates the depth of gratitude and love that people feel when forgiven of their debts. Death symbolizes sin. Death, utang. So mas mapasalamaton pa to ang mga tao nga gipasaylog maayo kay mas daghan silang nabuhat nga daotan. Naunta, dili ta pareha sa parisiyo nga piling gamay ra ang atong nasalaan. Ma-judge na to atong kaubang isikataon, no. Atong dawaton ng tibuok kinatawhan kung unsa sila, kung asa sila gikan, kay pare-pareho rata diri sa kalibutan lumalabay lang nga naghandom og langit ng puluyanan. Now, sunod ta sa ikatulong punto, kay gamay na lang. Mao din siya. Ang ikatulong na punto. Next, hope leads to joy and peace. Now, kapag laom, ang paglaom daw, musangpot sa kalipay o kalinaw. Joy and peace are not the absence of difficulty. Wala nag-ingon ng Ginoo nga, hayahay na kay ka kumaani ka sa kuha. No, wala siya nag-promise ana. But the presence of God's Spirit in the midst of it. So, diha nato makita ang kalinaw ug kalipay. So, these are gifts that gives not because life is perfect, but because He is present. So, daw? Dili di siya gasa nga tungod kay ang atong kinabuhi perpekto na diri sa kalibutan. No. But because of His presensya, His hope brings peace that surpasses understanding and a joy that is not dependent. Now, before ko sa moadto sa last punto na ko unin kagibuna. Dalon ta mo sa story. I know ka-familiar punta ni tanan. Walay dili ka-familiar ni. On the morning after Sabbath, naay mga babae nga mobisita sa lubnganan ni Hesukristo. Apa nakita nila nga wa nay sud. Naay duha ka mga anghel nga nitungha and told them, He is not here but has risen. Muna nga, dali-dali din siya adto sa mga disipulo aron isulti kung unsa gisulti sila sa mga anghel. Pero si Pedro dili gani noon katuo, mao na nga nagdali-dali pud siya og dagan padulong sa lubnganan kay gusto gina nga siya mong aron siya gid ang mulantaw. Paglantaw niya, wa gyapon sud. Wa gyapon siya ka balong unsa iyang bation. Sa kasamtangan, napoy duha ka disipulo padulong nagbaklay sa Emmaus. Nagbaklay nga makita gid silang mga panagway nga hopeless gid kay ba. After nga namatay diya sa Hesukristo. So, sa unahan, nisabay sila nga wala mailhan nga tao. Nag-istorya sila. Yan, istorya po itong usa ka tao nga wala nila mailhan nga kung unsa ang unsay mahitabo sa Mesiyas gikan sa pag-antos niya og sa iyang pagkabanhaw. Wag sila nakabantay ba? So sa dihang pagpangaw nila, paglantaw nila, Isigay lang mga mata, nakita nila nga, si Jesus Christ mo na ini. Dali-dali din sila nibalik sa Jerusalem. Aron, i-share nila ang news nga si Jesus Christ na banhaw. That leads to our last point nining tagtas kami yun. Ang paglaom, usa ka suga alang sa kalibutan. Hope is a beacon for the world. Beacon. Suga. So, mga kapaglaom, when we experience hope and transformation through Christ,
We are called to share that hope with others. Just as the disciples couldn't keep the good news to themselves. Di ba? Sa pagkahibalo nila, katong mga babae, diretso ni dagan si disciples. Si Peter, wala kabalo, di katuo, ato siya. Para gusto niya nga siya makakita, niyang katong doha ka disipulo, dali-dali din niya si Jerusalem, ni balik, para isulti. Nga si Jesus Christ na banhaw. Jesus said in Matthew 5, wala na A, 14 to 16, nag-ingon, "You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house." Now, when we allow the hope of God to shine through us, we point others to the source of our true hope. In a world full of despair, our lives can reflect the joy, peace, and purpose that come from trusting God. Now, unsa daw mga kapaglaom? Human nga makaplaga nato ang tinuod nga paglaom. Unsa may ato baton? Ato ra ba ning suluhon? No. Atong i-share. Ang paglaom, mga kapaglaom, usa ka suga alang sa kalibutan. Karong adlaw, kung imong makita ang imong mga kagalingon, ang imong kaugalingon nga nanlimbasog sa paghawid sa paglaom, hinumdumi nga wala ka naginusara. Ang Diyos sa paglaom, anak kanimo. Siya nagpuno kanimo sa kalipay ug kalinaw samtang ikaw mosalig kaniya. Himua nga imong paglaom muawas pinagi sa gahom sa balang espiritu ug himua kini nga usa ka pamatuod ngadto sa kalibutan sa dili matarog nga pagkamatinud-anon sa atong manluwas. Ang paglaom dili lamang usa ka pagbati o lumalabay lang mga paglaom. Nga hunahuna. Kini usa kagasagikan sa Dios nga mahimo na tong aktibong dawaton. Kini usa ka angkla alang sa atong mga kalag. Usa ka kusog nga magpalig-on kanato. Og kini usa kakahayag nga nagdanag pinaagi kanato ngadto sa kalibutan nga nanginahanglan. Karong adlaw o karong gabi una. Kung imong makita ang imong kaugalingon nga nanlimbasog mga kapaglaom sa pagawid sa paglaom hinumdumi, always remember nga wala ka naginusara. Unsay atong angay buhaton mga kapaglaom? Seek it to the source of hope. And who is the source of hope? Jesus Christ, our Savior. Hinaot ang atong paglaom nga gikinabuhian kada adlaw. Atong kwaon sa tinugdan sa paglaom nga dili mahubsan. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan na mo nga naka sa kahitasan sa langit. Ginoo, daghan mig nadungog karon about sa paglaom. Hinaot Ginoo nga among nasairan pinagi sa pagtuon kung unsa ang tinuod nga paglaom. Asa namo makita ang tinuod nga paglaom. Ginoo, kami tanan diri sa kalibutan karon. Gisulayan ang uban kanamo sa pinansyal, sa pisikal, ang uban sa emosyonal. Ginoo, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Ang uban kanamo wala mas pamasayod. Apan Ginoo, gamita ang uban. Gamita ako, gamita ang akong mga higala sa pagsangyaw, sa kahayag, sa paglaom, ngay mong gihatag ka ng tagsa-tagsa. Ginoo, samtang kami magkapahulay ni ining gabi una, hinaot, ngay mo kaming bantayan tagsa-tagsa. Proteksyonin kami sa imong presensya. O inubaran sa imong presensya. O pasayloa kami Ginoo, sa diin kami napakyas sa buhat, pulong, o guna-una. Maor kini mong gihangyo, ya kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.